Disbalanse na siya, brother, kay dapat di na sila magkuyog, mag-uban. Disbalanse ni. Kay sige balanse og kwarta, dapat mabalanse ni diri sa ako ah. Bless and love, brother. Brother, ako say bantay sa matrix ha. Pabukid na pudta. Kay disbalanse na pud kayo sa syudad, brother. Brother, diri ata sa bukid kay nature lover trippings ba? Totoo yan. Unya, dagan kayog sisters diri, brother. What? Labi na padulungan na pumulan, brother. Wow naman. Manggawas na pud ni ato ang sister. Kay lahi atong sister diri ah. Igangon pa mag-ulan. Nya, brother, adto na pud ta dito sa unahan kay atong diskubrehon ato mga brothers and sister. Napo tayo isa ka brother diri ah. Disbalanse ni brother. Nga naman. Maot kay motor niya, gwapo kay tag-iya. Wa na balanse, brother. Unya gikan po na siya asite ang kamot kay gikan nag-ayo. Isan way ayo. Pasis ako, brother. Nya karon, brother, nanapot tayo sa ka brother. Brother, disbalanse man na imong tirada. Dapat mo palit kag pala or bako kay mao imong gamitong pangsulod ha. Eh mapanos ni, brother. What? Disbalanse na pud ang matrix ani. Asin ako, brother. Nya, brother, napot tayo kambal rin nga sisters, no? Disbalanse na siya, brother, kay dapat di na sila magkuyog, mag-uban. Kaya magkambyo ilahang matrix, brother. Dapat ang kaning isa dito ang kaning isa dito para balanse kaya to matrix, brother. Nya, pasis ako. Nya, brother, napot tayo puros, brother, diri disbalanse ni. Kay sige balanse og kwarta, dapat mabalanse ni diri sa ako ah. Daghang salamat, brother. Balanse jud kaya to matrix. Bye-bye. Nya, brother, yun na magbalanse sa matrix ha. Dapat sagulan atong diskarte. Di lang kay puro magbantay sa syudad, brother. Ato ang matrix ha. Sagulan na to. Tanawa, nagsugat na nato ato ang mga brother. Nataga na tag kwarta. Tarong kay nga balanse, brother. O nya, kwarta. Bless and love, brother.